Taas ang mo. Gansi ako. What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel nga ni Bulanos. Karon mga kabay, pamilaing mahimo. Yan, laay pod. Dami na rin nagtapok-tapok may kay magduwa pigurahan. Ang duwa karon, first 3 cards. Kung kinsay kinaubsan itong kinaubsan nga baraha, mapindi. Utangan na mo og sa dagway, utangan na rin. Kanina, uling. Waling gusta. Uling aron ni amo po. Among mga kauban nga wa pa sila. Kami sang duha kay may lingaw. Tara mga kabay atong sugdan. Excited ako. Tara. Dos. Siyempre. Allah. 984. Ano sa bili na sa. Lagi. Bili lagi na ikaw uli ka no. Lagi. Ay sa kay bara kardagan na naman ninyo. Alam lagi sa daog na. Salata. Royal. Darag premium papel nila aron na ko. Okay na dakpat talas. Otro kay atong bulit lang dagwan. Sabi sa mo. Bahalag pating-tingog. Napoy na ang bati. Wala na ni. Uling na po mga kabay. Ilhan naman ko. Maura ni Dakis. Puriya gabas, taplata ni. Sa kasunod ni. One, I love you. Nabulit at sigang nauna rin. Ako rin sige daog na ako kinsakto. Ikaw! Dali! Ako yung una! Pagsunod. La. Kaysa Katara na yan. Pwede ako. Ano sa? Yay! I have queen! Bobo! Puti lagi ni Baron, kaldero. Dara bantag din. Ito man eh, puti ni. Ala, dos. Dos. Tawag sila. Ano? Atay yung download. Kamahal sa sabihin. Yay! Batang may laban! Anak mengundang resulta sa quarantine. Tos, ibabaw to. Pagkakain na ako. Dinagan si. Tumang! Mura na black panty. Saka na. Wait ako. Lagi, friend. Wait tao. Allah, nakagapit tao. Allah. Imo. May tao. Pwede na. Ikaw na nag-boro. Sorry, di kuwan. Alas. Hinay. Uling. Hinay-hinay. Di mo nilahot doon.
Ah, Dako naman na. Bunga sasa. Sasa. Sumabi. alaya. Enjo. Lalala. Sus, ino ako. Pakita. Atro. Awa na nang imo. Na, kaduaan ka ron. Street. Ano ba? Ano ba? Yes. Ketawa lagi rin siya. Sabi apo. Bulaga. Tawa lagi. Ako na ba? Pwede. Karong ka. Nagtawa, nagtawa. Tralain na. Pulo ba din? Bagkod ba din? Karatasa mo mo! Kahit siya ako! Aso! Nagtawa na ni. Dali, dali! Ibuwas ko! Ay, paasa ka daw! Pasuko ko ni Aya. Putang yan. Takbo pa din. Pag-aarak. Okay. Kuhan, clown! Kita tumunggo di staplin. Di nata. Come on! Gumadza ko ng imo! Parang ina isa. Sugot ay! Kaming duha na na rin, ikulbaan mo! Size naman ako, ano ni? Kaluwa sa gabi. Ginagawa mo. Ano, ani? Aralain. Dapat! Aralain na ni ani. Tas arang pahit! Alam mo pa, bakit? Taras kan liro ah! Hindi na, kadang-kadang. Bagawan! Kaya Di man mo marka. supada kurus. Iwa, karate mo. Kaya pag-aarak. Jara naman na. Eh, bahas ko, dali! Dilata. Ay, ano man! Bahas! A few moments later. Moro to mga kabay. Wa sila kabahas na. Kaya mahirap mag-ibo. May Ako rin. duha. Ija upat. Bungan ka, bungan. Patra kabadlit kasi. Kasi ara ko na pilde. Kamu daw, nansan na ni. Kani. Mura na sa Black Panther. Salamat sa inyong pagtanaw. Paliho ko, like, share, o subscribe para ma-updated mo sa mga pang-upload ng video. Moro to mga kabay. Daghang salamat. Bye, stay safe, God bless.